Arius. Arius sa una, mao ni Arius sa una. Ay, matagak man siya din. Igasad mag Arius. Arius. Ada na, pilit. Cinco. Katong puti ba? Dali ka na. Puti nga ka ng karot. Puti nga karot po. Puti karot. Katong kuhan ba? Radish. Radish. Asagol. Kauton? Asa kini? Kibaw pa ka mo tingog ani gol kini? Buto may tawagan ni. Yes to nga kuon ni kining green kini. Ni margi anak mo guro ni anak. Aum. Kau na ni? Tubig rin mo? Marong bitaw? Leka. Buntag sayo Amerikano ni inom og juice wa pay kaon. Niya og ari ato ah. Oy! Kaon sa kanon. Matas mo ka na. Maupaw ka na inikpas mo nimo. Nanani mong kawan kaon na diri. Babaw mangahoy ba niya? Og di mangahoy mamunit ran ani. Saya. Mga mig butong kay magpakuan ko lang sila magpatubil. Mag sila kaya ba? Gabi wala na magbuhat na kalihog sa inyo. Di bago na. Angaw. Angaw eh. Mga mig butong dito sa bakuan. Babaw lain sige sa ubos. Nanami sa destination diri sa butungan o niya. Nahikamansi diri. Ay nga nyo. Nahikamansi ba katugig sa una nga kalan-uno na mo mga lagutmon. Yeah. Taga Saudi ug kuan, taga Austria naabot diri. Gimingaw og kamansi. Bawno ni na tos kuan Austria. Mag-ugong. Wala nang wali sa kamansin. Gimingaw ni kaon ba ninani. Mga dato na kayo mga tao. O dira. Nanani mong kuan kaon na diri. Babaw mangahoy ba niya? Og di mangahoy mamunit ran ani. Dapa, George. May gini plastic katong kuan ba? Katong gisudlan og tae ba niya? Ang tae na opos naman mao. Dami gini pang kuan snack. Ay laway, babas ay gamay ra gyud ang butong. Ila na uban. Lima. Kamansi. Pang snack ba? Mani kuan. Uyo mo pagdawi ko do ka mansinon. Mao ni among kanang kuan ug walay gibugas mao ni bangil kini ani. Ugot mon ka ibangil ra diri ibutang ra ibangil diri ba. Ugot mon ka ibangil ra diri kuto-kuto. Kamansi din na. Ipapilit lang dito. Iso dapat katong kamansi na ba? Dami arbani ko dituha dai no. Kani diri batapol man Mas kailangan na tol. Akong itlog ipa akog hakot. Okay, ako kayo. Nahakot na daghan kayo. Kan musuksok ka ng lukot-lukot sa imong itlog ba. Gamay ra may patungan eh. Di lami na eh. Grabe si Jester alias Rowella Jane. Kuya ko yan. Ang galing ng kuya ko. Nagsisinulog na siya. Sinulog. Ipakita ha. Mo ni hakot. Mo ni hakot nga mukuot gid sa imong lubot. Wala hinungdan nga nung gamarcha ni siya diri. Naligid. Nagubo. Ang grabe, ang lakas. Bumato ni Jester Hongs. Kuwaro na yung ang makinang yayo. Chick, hello chick. Putil kali mo dai. Gamay naman. Isa mo. Salo. Kada oh. Ay pagkaon na
na kay mapas mo ka. Mapas mo man nga butong mo atong kanon. Ito mo may gusto po dito dai. Oh, dito. Dili Ina. naman ano diri dai. Man nakakaog kanon. Bisag subaw. Inumpas mo. Eh. Ay pagkaon og kuan ng prutas ug wa pa kay kaon niya. Ang ubang gigutom prutas ri kanon. Ang gingon sa Facebook ang kanang prutas ang ipang kuan. Buntag sayo. So mao to mga katiguangan. So mao to mga katiguangan ayaw na mog nin ato. Mao gyud. Aso to yung gino kare bukon to be. Pero ambot lang ka ang butong. Kita lagi ko tong butong lagi nga ang kanang mga Amerikano mo buntag sayo mo inom og butong way kaon. Kon na fresh water naman na. Ambot lang na dire. Kanang kuan. So di na tinuod. Dili ano ta prutas magabi. Magabi kay acid man. Musakang hyper. Depende. Buntag sayo Amerikano ni inom og juice wa pay kaon. Niya og ari ato Oy! Kaon sa kanon. Makas mo ka na. Maupaw ka na inigpas mo nimo. Makaupaw ka na. Oh, sige, gusto maka mo mga tipos. Huwag ka lang tipos, halang sige, imla lang ha. Na. Panghimas mo mog inyo. O paghikog mo man. Pangamaw mo mas minteryo. Dara. Kini? Oh. Biluwag na gani. Katusa dili ni. Kana nun. O sagbay kutsara ni. Sa biluwag na. Klaro gyud. Wala. Tinidor. Eh, minute ka Botag tinidor. mo sagbay luwag de kate manunon pa mag. Ako tingnan si Darwin sa mutong tawin sa. Darwin. No idea lang. Kuno si Miray dong, kuno. Isa gul, kimigo ko. Luto na rin, humot na. Muta. Lagi mo abin. Taw ano na dapita. Mahunta way taw. Nangumot ka ng kuan, biko. Bigo Express. Saksak sinagol. 4 things only. Kuno Miray dong. Biluwag mo na. Pinira ko na. Mana murag sipon ba? Na. Murag sipon. Sumurong kanta. Wow. Wow. Magtitiay ko. Wow. Giming nga mo kanta mamay kami. Sali. Oh. Imo di ko makaon na ni. Tubig rin mo. Parang dito. Leka. Ay bagbalibad day kay karon hurot day. Aum. Aum. Oh, Sali. Oh. Oh, Selina. Ikaw diha, luluod mo ka dire. Tubig rin mo. Kay ba pa ka mo tingog ani gol kini? Buto may tawagan ni. Tingil. Saan ba patingog? Kalimot ko. Hinumdumin mo. Yes, to nga kuaon ni kining green kini. Ni murag ana mo guro ni ana. Iba ka talaga, Marvin's Vlog. Kaya nga pala nag... Wow! Mao toy tingog sa itoy nga pitos. Nga. Buto-buto, nay buto-buto diyan nga. Tingil na. Ay, duda ko na yun. Marita kong duda, Jugo. Ungol gina. Ah. Andari de tubang nang dili pa. Di na ungol, dir. Okay ra man ko dong. Di na ungol. Ano ba? Anang upat ka buo kalima. Sunda rin. Ikaw. Ano ba ni mo siya? Aula. Sunda. Bali yun. Para lagi mo nang ulit-ulit. Ni pa jud ba mo ra jud buang tingil na kuan ta kana. Busuk-busuk gid siya. Now I know. Paglingaw sa diya. Ano ka mo? O garo, nakakita na sa nimig kuan dire kining singkamas. Anong gina na? Dahang singkamas dire tawa. Tanom ni, murag tanom ni nila ni kuan. Tanong na lagi. Pangawat mo diya. Singkamas dara. Mo ni dahang singkamas.
Kamu sih kamu. Kini deh. Oh. Ato ning subayon ug asa ang iyahang Asa yung pagkuwang nako. Pagdatang nga doon, tagay ko nung kanado ko nalibunan. Oh, kita mo kamo may gitan nun. dressing kamas o lami kini kay sige nag-uwan dire. O dira nalarot naging singkamas. Maklaro tan sa kuan. Social media. Pasensya na kay gilibon manggod siya. Uy, naibot lagi ni. Dili man ni kuan. Oo, o sa ni. Singkamas. Sing ka masad ni. Kini na. Bagon. Asagol. Kauton? Asa kini? Ato sundang. Oo, sa kuting. Abo na ubos yung kini. Hala, dira. Dool yun. Kamao. Singkamas. Ay, buang. Dua ka po. Ayun, ibili ko na, mauwa ta na. Dito dapat na lulo. Basig bago na dako kay kanang nang gamot bagatapok. Oo. Ay, sa butong matugyari sa. Matag ka mas eh. Singkamas. Igo man ni kita nag-apalir. Gabi. Ano na dagang kayo? Gabi na. Tinanom dito deh gilibon ba. Singkamas. Kami si Dre, nahot mami Dre. Nahot mami. Sa English ni deh. Kuan. Kuan kanang Limot ko yun. Tomato sauce. ang English na kay kuan. Tomato sauce. Cinco. Singkumi. Katong puti ba? Dali ka na. Puti nga kanang karot. Puti nga karot. May puti karot. Katong kuan ba? Radish. Radish. Dara murag paas kuan pag ilangog. Ayo. Murag tamis ni. Tamis sa kinay na. Tamis. Tubig kong ginay na nun eh. Tara, sige mas. Nailod na ta. Kanang tinanom din no, kasi nyo tinanom sa ano ba? Kaya ko kayo. Sukila na. Ilod ng tubig. Dingin. Mamalis. Sabi, ha? Kumatakol ba? Kaya ito ko pala rin. Ayun, imahan natin. No. May good. Murag kuan, sugar cane. Kanang inanagay, mas kamas, malandong ng tamis niya. Murag nagsugar na. Murag sugar cane. Sugar pie, honey. Saktora no? Yes, no, of course. Okay. Sigirit. Ter, naglaog ba sigirit? Kuan, tabi kong may sigirit dito ba? Di pa kami ka-afford og ariyos. Ano lang kita na mo yari yo. Kuha man dali katong linghod, umay linghod. Oh. Arios. Ariyos sa ariyos. Arios sa una, mao ni Arios sa una. Pilit. Ay matagak man siya dai. Gazad wag Arios. Kasad. Pag ariyos sa kuno. Katong mga childhood memories. Paugon pa man. Augon pa rin. Oo, imo na pilit, di magkakamaod ay. Di ka mao. Dai pisto pa rin. Arios. Ada na pilit. Bagulay lain. Kay Mito. Dawns kay Mito, gimo Arios. Ha? Mani sa una kay numdo mo sa una nga. Katong bata pa mo katong sipunon pa kay mugnaw. Nakraman si. Ha? Nakraman. Workshop. Gol, workshop ni kuan ba ugi ba? Bigyan ng jacket yan! Ato mingon og kuan ba? Hayop ka. Baga ka gdaong. Imong utang wali mo bayre. Arios. Murag mga igurot ba? Authentic. Ito gyud nga kato na pildi sa sinulo. Yawa daog isa na may buki. Daog buki. Ano sa dai ko dito.
Okay, kat. Ato na may kuha. Tadi ko ako. Ato na may kanakuha. Nakakuha na Nakakuha na may og botong. Babay hanggang sa muli imong buli.